Tuig 2012, nakatunob ako ni ining maong dapit dihang akong gihimuan og dokumentaryo ang ilang mga unang elementary pupils. Sila mao si Sammy Manlanggoy, Tony Manlanggoy, Mitha Manlanggoy, Lohom Manlanggoy, Sally Manlanggoy, Teban Manlanggoy, Angelica Manlanggoy, Marisa Ebay, Tatang Agang, Delphine Manlanggoy, Aileen Manlanggoy, Berting Manlanggoy, ug Lalay Agang. Ang maong mga estudyante gisundan namo gikan sa ilang sityo padulong sa ilang eskwelahan sa Digongan Elementary School. Diin dinhi independyente silang nanimuyo aron lamang mapaduol sa ilang eskwelahan. Among nasayran nga pipila kanila na lang ang nagpadayon og eskwela tungod ang kadaghanan miundang tungod na minyo sa sayong edad do na usay sayo nga namatay. Dunay tawo nga nakakita sa video didto sa Pilipino siya. Pagkahuman, nakakita siya sa video sa YouTube, sa internet. Naluoy siya atong mga nagkarga og tabla. Kay ingon siya, ang usa ka silingan, pag walay pagkaon, kung kinsa to na pagkaon mo hatag, isip kabahin sa kultura. Ano kultura namo slumat? Lagi. Unya, mao man to kay wa man to mahalin lagi tong tabla ha. Ako'y nagpalit. Unya mo tong giapod-apod para mapalit og bugas. Una karon nya naa mi dala nga upat ka sakong bugas. Ato anang bahin-bahinon kung pila man ang tao nga naa dinhi per pamilya para skandin nga naa sa Israel makakita siya nga tinuod gyud ni abot ang tabang dinhi sa inyong lugar. Anong amo anang takso nagdala man ko daan og cellophane para ihatag nako sa inyo na. At least makaabot gyud na sa inyo ha unya. Malungag ninyo karon or unyang gabi bahala mo unsaon ninyo. Sila lamang ang tapok sa tao nga akong nahinabi dinhi tungod niining adlaw nga kami naabot sa ilang dapit. Pipila tuwa sa uma. Ang kadaghanan mitambong og kapistahan sa silingang dapit. This is